Hello mga amigos, amigas. So karon nga video magpakaulaw 101 question and answer ta. Pa-assuming na ko nga daghag mangutana pero gamay ra gid siya. Pero okay ra gyapon. So tanawon ako diri sa cellphone ang mga pangutana. Ang una nga pangutana si Sia, akong classmate na ako sa una sa classmate na ako. Yang gwapa ba daw siya? Gwapa siya. Gwapa ka, gwapa. Gwapa biya ka. Mas ning gwapa siguro na nanak kay anak. Oh, di ba? Kaganahan anak. Sunod, si Myra, pag-practice. Myra, dili ko ka-practice kay giibtan ko ngipon. Gusto kag makuyapan ko diya sa pag-itsag bula. Ikaw ang aswat na ko. Kumusta naman mo mga tigo? Gabi sa kariki. Dili po ko tigo. Bata pa po ko. I am 18 years old. Above. Above. Sunod. Kung bugnaw ang hotdog Japon iya ngalan. Kung bugnaw ang hotdog Japon iya ngalan. Lisod sad mo may ngalan. Pwede po siguro. Hotdog. Lain man po paminawag chili dog sa halang. Cold dog. Yo, hotdog ra para mas tsada paminawon. Where do broken hearts go? Broken hearts sa hugot man siguro. Hugot kayo ka. Hugot man kayo kasindi. Where do broken hearts go? Sa basurahan siguro? Sa basurahan? Ambon ako kapaluasa naman paingon ng mga guba nga heart. Pero advice na ko sa basurahan na ilabay para wala kayo hunaon-naon. So, unsay apelyido ni si Moana. Moana, di ba katong kauban ni Maui? Dili ikaw madam Maui ha. Maui nga katong sa Moana nga salidang nga cartoon. Wala man siya apelido siguro dito. Basta Moana ra yang kwan. Dili ko kaingon. Puwa nun ka, balo ko sa kwan. Puwa the baboy. Puwa boy. Basta, wala ko kabalo sa yang apelido. Asa naman nakako diri karon sa Thailand. Regan. Sige, nakalimot ko siya ngalan eh. Pero, grabe, di po kulagan. Nanginabuhi ko diri in tawon kay para sa akong among balay dito sa amoa nga mapaayo og sa akong mga kinahanglanon. Kinsa unang spungi. Kinsa unang spungi boy. Oy, Iron. So ano, wala spunky diri. Ikaw rin spunky king, ha, timan ina. Pangitaanan niyo si Iron Suano mo na ang spunky king ng Cebu City o Davao. Kumusta? Ako okay lang gid ko. Okay lang ko. Would you be mine forever, Jimbo Natsok? What may forever? Ayaw sa lang. Pasa ko pas. Ikaw na ba yung pinaina? John Ray Evalue, dili to ako ang pinainal ng batas. Gihatag na to ang pinainal ng batas sa lahi ang pinainal ng batas karon. Sa una siguro ako ang pinainal ng batas. Pero karon wala na kuha na. Nana sa ubang tao. Di na ako. Sir Sasso, binuang naman ni mo. How to be... Gusto ka ma ako, sir. Ayaw kaligog 5 ka bulan, sir. Diba? Ako, paparihas na ka na ako. Pero sir, galigo ko ha. Binuang na to, sir. Mao niya, kaulaw, 101 question and answer. Nga, nahuman na gyud. Salamat kayo. Salamat. And
Salamat sa pagtanaw and kadush. Ay, see you in the next video. Bye!